Ah, Sintal. Wala pa yung mga tana uban. Sawa pa rin ako pon. Anak. Ako, trabaho una. Sir, dini mo palitag bintana dre sir? Mabitaw na akong plano na ron. Mulakaw ko. Palit kong mga gamit. Nga, alis na day. Kinako istorya mo. Taman sir. Ibilin, tikas balay ron. Sige sir. Nya. Wala pagi ko mo man. Ayo pagdalag barkada diri hap. Nya iguman lisuy ng palibot ugaw kayo. Kay mulakaw ko rong taon. Palit ko mga gamit aning balay. Sige sir. Nga madugay do trabaho kog balik ron kay bao na biya ka ikaw ron jud saligan dere. Kato mo ubang kuyo wa kay klaro. Ikaw ray dako dako lawas dere nya masaligan ako. Nya nawapod ko ya piton dito nya. Luminaw ka wala. Yes sir. May problema sir, ako'y bahala na sir. Sige, bantay na yung istorya ha. Aris ako. Sige sir, amping sir. Tuh, agambugiro. Sa pugay baton ni. Lagi, kung lawas may buot. Tuta belaya oy. Laay man. Tuwagan ang mga barkada be. Unas, Bilko, sunsa? Uy, Jim! Ato! Sige, anak mi ron. Ay, magkatsikim. Matsin tayo lang, Jim. Yes. Udah, John! Daya-dayanan dito. Aku ang. Jem, tunggu sejak. Tuh, kung masipyat. Ngawara. Lanjut barkada. Patay din ang seron. Hindi na eh. Ayun, masuk balay! Dali! Grabe, agbalay. Uy! Gamay lagi kulang mo. Kasag. Top buang may sungkod mas langit. Grabe ang danan, uy, sulit ki sa minto. Amuain taon, kawayan, hakat pas lubi. Oh, napay times of ting sinawa no. Singawa oy. Napay bangko o gitalungtom. Chuya oy. Kita kong punuan, uy. Jumilina nino. Nurabiya po niyo eh. Dingkon mo! Paano kau? Hay, ano po naman kasulot ng balaya di ay? May ignorante. So pa, ay naku yung tawag Jim kay nagpausap ang pangalan. Don Pacondo. Padya ay, sumulay ka manunod ko sa una. Nanamay ka. Bugo rabog mat. Tangan, ka na ka sa una. Suko pa kag papel. Ay mo inyong ingnanog. Kusog mo nunod. Bugog mat. O utangan. Sig pangay papel. Walang good. Nakoy napundar nga balay dako. O sa pa. Nahimo nang Don Pacondo. Ba? May kaon niya? Tuma ay. Ano na yung problema niya? Patay. Lahat ko na eh. Sweldo ra ba ni naman? Magbalik ka saban!
interest ka paabot ang bada. Ato tas luyo. Nakoy surprise niyo. Ito na. Basta! Surprise gani! Labi at mga buanga mo. Ano? Asa naman ron, Jim? Say Jim. Dun pa kundo. Mau na. Unsa man na pa kundo? Mura man lagi nag haunted house. Dun pa kundo lagi. Pabay na mahuman. Di ka na mahugdo doon pa kundo. Ginumutan naman lagi na. Mau na iganahan ako. Hindi na mahugno eh. Ako pa. Ay, laki dong! Kisam day ka! Ha? Sampog ka? Huwag mo kailan ako sa? Ako'y tagiyan ng balaya! Hoy, balo rekinsa ka. Where's ko? I'm Don Pacondo, the owner of this house. This. Jim, ay, dun pa kundo. Ay, deliver ako kuan, duha ka litson, padong to dire nya. Kuan ba, nay, buang dito. Nangangkon, ya daw ning balay. Sam nang buang nga, Bap. Ngan ko niyang balay. Ay, abot na si Sir. Patay yun na Jim Jim. Takuglaw sa bibo utron. Jim! Asa mo bata? Alay mo! Sam, sir. Asa mas Jim di ay? Ito na nito sir. Dalag barkada. Ito mo sildo ni sir. Ang sildo! Yata na ako tong Jim! Sam nang buang nga, Bap. Hala! Tando pa ka na kung buanga, Kap. Ito inuwan yung balay. Garap-garap. Black. Tunan mo ay. Boss. Ako! Asa mo, boss? Dapat? Football ka! Kamu na bahala na! Among sweldo! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Nya! Wala pagay ko mo man! Ito na storya na. Eh, Nagtibaw na ka na ko nga. Bati, bata. Wala na naman ko. Ay, gisay mo ba? Wala na naman. Makita yung mata mo. Bati, kaya nga. Ah, baka na. Bisa na. There you go. ay, dutas di ko sa. Kung kayo ah. Tagko na sila ka. Ito ang sipod. Abo. Okay, blooper. Blooper na. Trigo. Pag balay. Mumuji mo eh. Sila gastol mo na eh. Trigo. Ah! Oo, iting uy, iting uy. Oh, trigo. Dagan buklang goro ka. Iyas ba, iyas? Wah, awak dah problem mo. Kung pun betul. Oh, trigo. Awara. Siap. Berkada. To trigo. Patay yun na takuglaw sa bibo. Dikit ento. Bukan na yung Ito na dito. Dalag barkada. Asa mo sildo ni sir? Ay, alamin. Shout out may sa mong sponsor, Ma'am Wilma Dehito, Amping Ma'am. Shout out Alma Minjula, Tiya. Shout out sa tanang silingan diya sa Binoyok ni Alma Minjula. Shout out ni Gisame Villa Mahumot o ni Wilfred Rosario.
Ninya May, Laruna Nicole, Oracion Norpe, Cabalida, Stella, ug ni Calpit, Villanueva, Agaw. Thank you and God bless. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan ko okay ka.